everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ako ka lang. Just remember, darling. Pasatay! Dili na gwapos Justin, ha? Dili. Ano na yung resulta sa mga pit? Doon na magikarma. Aw, nagsugod na yung gaba nila. Nagkagubo tagod sila. Mong ikaw ate, kalma lang ka di, ha? Nagpatay ng mga midaog-daog ni mo. Susihan ninyo ang kahimtang ni Justin Romero. Unsa? Maluoy mo. Maluoy lagi hapon kasi imong bana. Bisag may lain na siyang kabit, Ma'am Alice. Te, pahuway na ti, oy. Dili naman na normal imong kinaiya, te. Sa madi ang normal para ni mo, Romero. Ang gibuhat ni Mara kang Justin. Ang pagsablig niya asido sa nahong ni ini. Ha? Mauba ka na ang normal para ni mo, Romero. O, dili may noon, te. Pero ako maguti, sobra naman ang gugma ni mo niya, God. Pasagdi na lang ko ninyo. Oh, sige, ma'am. Pasagdi ko ninyo. Ako na lang susi kung hayag ospitala si Justin. Sige, Kati. O, tawgi baya dayon ko. Hatagi siya sa kong number, Romero. Sa ni Justin ang tanan. Mawa siya mamati na ako. Kinsa na! Ay, ako nga, Miss Mara. Unsa man? Miningita ba na ako ni Ricky? Ay, wa man, mama. Ay, kuan ba? Ay, mangutana lang ko kung ano ba ka manihapon. Ikaw na bahala sa itong panihapon. Unsa man, wa ba'y magatawa ni paatbang sa tumbay? Ay, wa man, ma'am. Bantayig yun ha. Ilakgid ang kanunay yung... Ang gate, ilakgid kanunay. Ayaw kumpiyansa. Ay, oo, eh. Ay, di ko kumpiyansa. Ay, sige. Ay, magluto na ko. Ang gate siguro glak. Kung doon ay manuktok, ayaw na lang tumaga aron magtuwang manuktok nga way tao din eh. Oo. Ay, manarangka lang ko, ha? Ay, ako na lang butangan sa gawa. So, the doctor is out. Huwag ko magkomedya ni Ricky ha. Ay, ma'am. Ay, mahimo magmangutana. Ay, unsa man yung krimen nga imong nabuhat na ron, ha? Unsa man, ay nakapatay ka. Magibuhat ng dautan dito ni Ares. Wa ko gibuhat ka sa... Si Justin ang sadaan. Kamo si Justin ang doon ay problema. Oh, ang salbahis. Mura na lang kung basura nga yung ibilin sa daplin. Uy, takuyar ko anak. Gibiyaan na kan Justin. Maunad, Noy. Gibiyaan ko niya. Pero dali ka musugot nga, sayon-sayonon lang ko niya. Ay, naunsa na guday ng inyong relasyon. Ay, kikabaan na tingali mo ni Ares. Aray! Mamara, oy! Ay, tabaan bayat ka na ko. Managpa, magagkalit na tiguang na bayat ko na unsa man ka. Ayaw kong bisita! Ay, dili man gud ako ang nagdagbesa sa iyong kinapuri, ma'am. Utubag pagit ka na ako, Noy da! Pasilan, mama. Ay, nagwinigos ba, mama? Kaya masingkaw doon ka, ma'am, kung manapat ang tiguan. Inom na! Ayaw na pagsama diha! Lakaw na, biyain ako din eh. Oh, good. Ay, sige. Excuse me. Mabuang naman ko ning hitabo, Si Justin. Nasuko na si Justin ako. Oh. Uy. Kagubutin yung bahay nga giabangan ni Justin.
Nangabuak ang mga butang din sa sala. Nagkagubot kita ay sila din si Mara. Oh, may lama sa dugo ang sahog. Oh, ang kwarto. Abli ang pultahan. Oh, nasa sahog ang mga sapot nga akong gisuot sa bag. Kipagawas din sa bag. Nag-unay nagyud og pasakitay ang mga panuwai. Ha! Muna'y angay ninyo. Magpinatiyanay mo mga sungayan. Romero, sa manwa pag yun manawag si Kathy. Wa pa man ti, ay. Hain man kang ospitala si Justino. Aw, kung emergency no ti, aw sa kinadulad yung hospital sa netabuan ron ma-admit Justin. Mao ginaingon te. Nang gaba, dili gyud magsaba no. Makagaba gyud ka te. Hilak na sad. Ate, anong mahilak naman sad ka? Nag-uol ka nga guba na ang naw ni Justin? Ayon naghilak ti oy. Karma Israel banggod. Ang mga maluibon, magmahay man yun na... Pero nga namisang ko pa man sa ingon ni ini ang mga pangitabo, Romero. Ate, gaba na ng Justin. Kaya nga pa siya madto sa bahay siyang usa ka kabit, aw, dili siya masabiyagan og asido ni Mara. Pero... Ate, sa uy, angay ka magmaya, te. Kigipang gabaan ang mga taong maluibon. Dili ko makahimo ni Ana, Romero. Unsa? Unsa dili mahimo ni mo, te? Dili ko makahimo sa pagkasilag ni Justin hangtod sa hangtod. Unsa? Ay, ikaw na gyud, te. Ikaw na gyud. Talagsaon yun ang imong kasing-kasing. Sobra ka, kamapasay luon. Niada ining mong ospital si Justin. Nagsugod ng kalbaryo sa inyong mga kinabuhi. Mga demonyo. Narang yang room. Tanaw na ko ang kahimtang sa panway. Nasiya sa sud. Nahinanok siya. May bindahid ay ang iyang naw. Manay angay ni mo, Justin. Magkupa ang imong naw. Wa na'y makagusto ni mong babae tungod anang sunog ni mong naw. Kaba na gyud na ni mo. Sayo na di ay sabuton si Mara. Ug sayo na sad kaayo mong sabungon ni Mara. Sinugdanan pa lang ka na sa inyong gubot. Nahibaw ko nga pangitaon yun nimo si Mara. Justin? Relax. Niya ka sa ospital. Ani ka din magpakaayo. Kana matuog kag balik. Piyong ang imong mga mata. Ni ara ko, love. Ni ara ko. Katuog na. Pahuway. Kana. Mupahuway ka. O kay uyab man ko nuway ko nimo. Ipahilo na taka din sa ospital. Hangtod mamaayo ka. Justin! Sabatong ko. Ginungkap ko ni Justin. Naon sa naman ka si Justin sa ospital. O baka mo duaw niyang iyang kabit sa ospital. Husto.
Basin og miduaw ni niya. Ako ning susihon. Romero. Romero. Ay! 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 Sorry, te. Sorry, te. Ikaw mo ganun lang na mo, ikaw, te. Ay. Wa pa man manawag si Cathy. Ay. Aw, nangita pa to, te. Kung hain ng hospital, Justin, te. Ay, katuglan diha, eh. Dili ko makatuog nga magunang Justin Romero. Ate, anyway. Mao din ang giabusaran ra kamay ni Justin, te. Kay sobra ra kang magmahal. Mura na siyang white challenge bisan gamay. Wala ko'y mahimo kung mao kini akong pagkatao, Romero. Ate. Te. Uy, samay. Te, si Cathy nanawag. Ako'y tubag. Sige. Hello. Ma'am Alice, o bagid na ko madumdumi kung haing ospitala si Justin. Unsa? Cathy mo hangyo lang ko. Ayaw paghunong sa pagpangita ni Justin. Okay, ate. Kung madumduman na gani ni mo si Justin, pahibaw abaya dayon mi. Nga naman, muduaw ka niya? Cathy, bana na ko siya. Aw, okay. Okay, ma'am. Pangitaon ako siya. Bye. Swerte kining panuwaya. Nga naa si Ate Alice. Nga naasawa ni mo. Oh, And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!